Asa na puntahan yung kwarta, uy. Kaya kung bana, nagsigir aglaag. Naglagot yung ko na magsigir aglaag. Muli na po to diri kung saan na po kay balita ato ron, naglagot ba jud ko. Basta ang bayar. Ang baligyan na ginakulit ng manggahan. Ito sa kong asawa. Ganay! Nauli na day ka di ay. Oh! Kapunan man lagi ka. Di kayo nakakita na kong bayar sa atong manggahan. Kisa may nagiging sa imuha, ngay baligyan na nato mga mangga. Nga ato araw ng palaton diha sa punuan. Dili, naroon na natin kwarta. Waman ko nagkinahanglan og kwarta, darling. Ano sa manday ka? Akong gikuan nga, mamunga ng atong mangga. Unya, daghan kayong mahinog. Ako lang ng panglantawon diraan ng mga mangga na to. Sana all. Oh my God! Wow! Darling, mari na itong bayar ugma. Di jud ko musugot, darling. Ay baligyan mo ng atong mangga. Kinahanglan na kwarta. Wa ko nagkinahanglan og kwarta, darling. Ang akong gikinahanglan nga na ako malantaw-lantaw dili taga buntag. Makita na ko ng atong mga manggahan nga naay bunga nga mga hulog ra ng bunga diha. Di po ko musugot nga naay mga ayog, mga kuwanan na to ang mangga. Manguha diha, di ko musugot. Anong ni ka mansut? Mga lata ra mangguna niya. Bahalag mga lata na, darling. Basta dili jud ko manghatag. Nakasabot ang isa bayar nga mo ari Ano ko ka ba? mo magkasabot ikaw akong ibaligya sa bayer. Ano ni tanga na to ano ay permente na tayo na ani na gitani. Di ko musugot. Bahala jud ka nganong nagbuot-buot kag pangitag bayer nga wala ka nag-ingon sa kuha. Tungod kini magharabis unon magunigunta. Ang dapat sa tuwa mag-asawa gani, magsinabtanay ta dili kay magbuot-buot kag pangitag bayer. Nagkuato bayar pagka man mari ko kay magsabot ta. Ang imong dapat dibuhat, nagsabot ta daan, aha ka nang hitag bayer, dili kay nangita kag bayer, aha ta magsabot. Di ko musugot, bala. Nya, unsaon man tong bayar nga tong sa kabot gapon? Paano nimong bayer? Wala Ikaw ko siya, ugma. ikaw akong ibaligya. Nga bitaw na buot-buot kag pangitag bayer, di ko gusto na ay. Bahala ka diha. Kita ni kay tanga na to ano Tuga-tuga kag pangita og bayer. Na atay manggahan. Nya karon wala gapon ma. Mut. Apang putlon ta na katumanggahan ato nang pulihan og lubi na pod. Nya mabuhi ang lubi diri nga kainit man. Wa ko'y labot og mabuhi man nagdili basta kay lubi atong itanom. Lagi imo an katuyuan ani mangga. Imo mo gining ipanguan gud. Gusto na ginako nga mamunga ra ng mangga diha, i-display ra na nako diri sa Mamunga. tuang farm. Dapat gani manghatag ta sa mga walang-wala. Di ko gusto anang manghatag, darling. Gusto na ko nga ipakita ra nako na mangga dira nga magtulo lang na ilang laway dira sa tumanggahan. Na makita nila nga naatay mangga perminti magpuli-puli og bunga. Bahala na imong bayar, baligya ti ka og magpugos na imong bayar, ipadala ti ka sa bayar nimo ugma. Bayar sa akin ang bayar og maari tor. Di ko musugot, bahala ka. Akong problema. Pangitag laing manggahan nga ibaligyan nimo dito kay total diha makahawod. Magkuan-kuan ka dito pangita kag bayar unya, di ka makigsabot daan sa kuha. Nya, og maari tor ang bayar saon lang ni. Kamo pag minyo sa bayar kay kamo may nakasinabot. Kita mata nakasinabot, kamo may nakasinabot, kamo pag minyo. Og mauni. Bahala ka. Isod yun. 1 minute 37 seconds later. Mo din manggaha di dagko suno na gid ayo guwapa ra ko dapat ng haking kilo tuon kung tagiyan ayaw ayo morning balay ning tagiyan ning manggahan re Oh, ako ang asawa sa ikaw tong gi kuan niya nga bayar, madam. oh manggawa Nagbuot-buot ori mo kasinabot sa kumbana no, nga man may nagkasinabot sa kumbana. yun magud siya nga nagsabot na daw mo niya dito na harbisin nagdana ba ko kuan sa kinan Unya, nagdala ka daan. kilo ron Tagunan din ang kilo niya, nagdala ka daan kwarta. ako parta dun Ate, dalaon tayo itong manggahan. Amo ni madam ang manggahan ngayon. Kani madam, mo ni siya madam. Daghang kay kani oh, daghang kay bunga ning kaning punuanan ni. Tumura ko yung nag-spray ani. Oh, kami rin nag-spray ani. Sus, madam, kaning kuanan ni bisa og imuhang palit sa mo ang mangga, madam, tag 100 ang kilo. Ihatag ko ng 50 sa imo, madam. Total, daghan naman kay may kwarta po. Madam karang dili ang mangga madam. Ani, madam, dako kay ning ektarya ning among Tumura manggahan. yung nag-spray ani. Oh, kamera, madam, kamera. Tumura yung dos mong bana. Ako rin nag-spray ani, madam. Ako ra. Kuan Iniwa pa ng sambag drama mo. Oh, dili na guna among hilom di ba paghilom. Oh, kanang sambag. Apa pa nang ibaligya, madam? Mahal bang kilo sambag ron? Pilang kilo sa sambag ron ninyo, madam? Cinta? 80. Kan, madam, ako nang ihatag sa imo, madam. 75 ra na, madam. dili tinuod mo madam. Paghilom di ba paghilom diha. Kamu ka ning mga tao diri aoy kay mag kuan-kuan nga. Nay bayar ani nya mag
Sige magapanghilabot diri nga nay bayar na to ba? Nakig-istorya ko, nakig-negotiate ko sa bayar na to. Sorry, darling. Bayar na, darling. Ay, O man kani mo kasabot gahapon. oh, nya. Ani mo pa dili mo ibaliga ni atong manggan. Imo na lang siyang palaton. Gahapon man to, karon lahi naman po karon. Maligya tani ko tayo na kita na to diri pa. Maligya tani para nate kwarta. Oh, sige, may kwarta na. Ay di kwarta. Ilim na. Binlal kay Ay di ko mo si Hara na mo kwarta di ko Darling, mo si. ano nga makamusi eh? Dili dagan ayaw dagan ko kwarta. di kay magamit man na ninyong ma kay mo ito ko sa harvester. Ayaw kay daghan kay kong kwarta ipanghatag ko na ako mangga sa mo ha. Angat magawa. Ay, dira lang na ako sa imo Ayaw. Uli na dito kay. Baliki lang ugma diri ha kanay mo manggahan diri og sambag. At pila ng sambag napon mi lubihan kana mga tunga itaktarya ra pud na among lubi nay mga kanding diha og baka. Pila lang nagkuha ugma. May ko na ato ang mga kanang. Itong sagingan ninyo pa to. Mumalit Oh. ko og saging. O kana ugma dalaay lang ni dihere og duha ka kuan Do ka help. elf para kuan na nga to Ya, ang. sige, salamat kayo. Salamat kayo, madam. Oh. Ma! Oh. How'd you negotiate sa bayar, no? Alang nga. Nagit nga ako yung anaon mo akong baba. Di mo ba istorya? Alam nga, nahuma naman mong istorya. Di kami na po'y mag-istorya. Unya. Unya ka sambag nga wadi na to ang kuan. Ay, pagbabahala na ng tag-iyan. Kanding baka. Bahala na. Basta kay, Ang ato area manggara. Wala ita lang mga lubi dia wala. basta kay, nag-istorya namin sa bayar mo. Muhatag siya kwarta. Ay, nagsaba sa tag-iyan, anak. Ito, anay, baligya kapin. Makasungan ta na. Uy, kasukaso na. Uy, kasukaso. Oh. Buang pa na ba? Nawang ako nakig-negotiate, di ba? Dali, ra kayo. Tawa. Og siya pa to, manggara ibaligya. Og ako, di, naapil pang sambag, naapil pang baka, naapil pang kanding. Oh. Apil pang sagingan, apil pang kalubinan. Oh. Og siya, manggara yang ibaligya. Di ako, lubos-lubuson tanan. Total, mamaligya man, di putdon tanan.